The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, let us use the recovery technique of 1 John 1:9 if necessary. Kung ikaw nakabuhat ng mga sala, kana mahimong babag sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos, kung dili na nimo isugid, hinganlan nimo ngadto sa tubangan sa Diyos. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, mag-andam tas atong kaugalingon. Let us pray. Ama na mga langit no, nagapasalamat kami kanimo, niining lain no sa mga adlaw nga imong gi lugway ang among kinabuhi, kinitimailhan o Diyos ang plano sa among kinabuhi, nagapadayon pa. Ug nining adlaw nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Padayon kita mga higala, mayong adlaw kaninyong tanan. Pasalamat sa Dios nga gilugwayan kinatong kinabuhi. He extends our life because His plan for our life is still going on. Wa pa mahuman. Busa sab kita aron sa pagpadayon sa atong spiritual momentum, pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ani man kita nagadupot sa pagtuon sa doktrina sa sala, the Doctrine of Sin, or the study of sin, gitawag kana sa doctrinal term as hamartiology. Hamartiology gikan kana sa original nga Greek word hamartia nga nagpasabot og sala. So mo ni atong giduputan karon. Taod-taod naman tang dupot, nagapunting sa atong pagtagad niini. Okay, unsa katutong sala? Aron di na gyud nimo makalimtan at ning balik-balikon sa pagpainumdum nimo nga ang sala sa in English is anything contrary to the character of God. Bisag unsa nga supak sa kinaiya sa Dios or acting independently of God and God's provisions. Pun pasabot nga nagkinaugalingon ka na, wala ka mo salig sa Dios, wala ka mo gamit sa iyang mga kasangkapan nga iyang gi provide kanimo, gi supply kanimo. So kana sin, okay? O kitang tanan ng mga katawan nakasala man o nakabsan sa himaya. O Roma 3:23. All have sinned and come short of the glory of God. Kaya ang prinsipyo din sa panahon nga ikaw musupil, mubuhat og sala, disobedience, then sala ka na sa tubangan sa Dios. Kay ang sala is coming short of the glory of God. So sa diha nga kita musupil, musupak sa Dios, then kana sala. Okay? O ato naman gisgutan ang prinsipyo din nga
unsa man ang gidemanda sa pagkamatarong sa Dios, ang hustisya sa Dios mao'y mutuman, mao'y mo execute. Okay? Okay, aton sang gihisgutan kadtong tulo ka klaseng mga sala. Imputed sin, nga mao ang Adam's original sin. Ikaduha, inherent sin, nga mao ang built-in nga niya na sa atong kalag. Okay? No, I mean diha sa atong kalawasan. Okay? Ang old sin nature, kining inherent sin. O ang ikatulo, mao personal nga sala. Nga this is the manifestation sa kinaiyang makasasala. Okay? So atong ipadayon kini nga maong hilisgutan o atong maghihisgutan yesterday may tungod sa real keys of success in life, ang matuod yung mga yawi, okay, nga atong magamit alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. Success in life. Ang una nini nga ang usa ka tawo gikinadi kay usa ka tawo, ang tanang tawo nanginahanglan og kaluwasan. Okay? Kay ato naman ning gisgutan nga kitang tanan nahimulag man sa Dios, gubikan sa formula nga atong na panunod gikan sa atong labing unang ginikanan. Sa ilang pagsupil, ang ilang sala nga nabuhat naon sa napanunod nato. Kay kita mga kaliwat man nila, gawas og di ka kaliwat, mga kaliwat man taniadan og ni iba. So, napahiran o napanunod nato ang ilang sala nga original. O ang formula nini nga ang tao mahukman, will be judged, mao kini. Old sin nature, Adam's original sin, AOS, dugangan sa kinaiyang makasasala equals spiritual death. O nahibaw naman kag unsay but pasabot sa spiritual death. Kini panultihon lang na nga nagpasabot og ang tao nahimulag, hingpit nga pagkahimulag gikan sa Dios. Okay? Kaya mo man ay kahimtang nila ni Adan o iba. So, ato man sila napanunod man nato itong ilang original nga sala. So, di na ta ka-eskapo. Kaya kitang tanan mo ay naangin ingnon ta. So, mo na nga kitang tanan na himulag gikan sa Dios. So, ang Dios nagahimo og plano sa kaluwasan. Og mao kadto nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak si Ginoong Hesukristo nga mo'y iyang gasa sa tibuok kaliwatan sa tao. Gasa niya ang iyang bugtong anak. You see? Nga mo'y milukat sa atong mga sala. Siya lamang ang manduluwas ug mo'y nakaluwas nato. Moingon tag nakaluwas nato sa diha nga atong gidawat siya, gituuhan nga atong manluluwas. Kay kung dili nimo tuuhan, di nimo dawaton siya nga imong manluluwas, din way kapasayloan, nahimulag kagyapon gikan sa Dios. Okay, so matong gisgutan katong real keys of success in life. Ang una niini, get saved by faith in Christ alone. Si Kristo lamang mao ang atong manluluwas. Si Kristo lamang ang makaluwas. Pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. By faith in Christ alone. Mao nang una. So, human ka maluwas, patunon ka sa pulong sa Dios aron mutubo nga nahimo kalag. Okay? Segundo Pedro 3:18. Unyang ikatulo, prioritize God's Word. Kinahanglan imong hatagag pasiunan na karon. Unang pagtagad ang pulong sa Dios kay mao naman ni imong kalanon, ingon nga unsa anak sa Dios, ingon nga magtotoo, ingon nga Kristohanon.
The only food for your soul is God's Word. So, gikinahanglan, giingon din expose yourself to doctrinal Bible studies. I-expose imong kaugalingon. Anara imong kaugalingon nga makatuon ka sa doktrina nga pagtuon sa pulong sa Dios. Lucas 12:31. Unya ikaw pa upat, organize your life around God's Word. O ato magisgutan ang 6 requirements of the Christian way of life. Routine, organized life, true scale of values, making good decisions inside the position of strength, nga maong operational divine sphere, o persistency o perseverance. Mao kini ang unom kaunsa gipanginahanglan o requirements of the Christian way of life. Unya ikalima, gamita ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanato nga mga magtotoo. God's 10 problem-solving devices. O ato namang gisgutan usab kini, ang number 1 is rebound, ikaduha feeling of the Holy Spirit, ikatulo faith rest technique, ikaupat grace orientation, ikalima doctrinal orientation, ikaunom personal love for God the Father, ikapito impersonal love for all mankind. Ang imong paghigugma ngadto sa imong isig katao sa tanan mo'y pili. Ikaunom mao na ang sulod nun nga kalipay nga iya sa Dios nga imo na karong naangkon gumikan sa imong pagtubo, o kini usa kini sa mga napulo ka paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Unyang ikasiyam mao nang personal sense of destiny, ang imong personal nga kasayuran o kaalam asang imong dadangatan human ka mobiya ning kalibutan. That's personal sense of destiny. Ug ang ikanapulo mao naman ang imong okupado kang Ginoong Hesukristo. You're occupied with the Lord Jesus Christ. Unyang ikaunom, you have to claim sa mga saad sa Dios every single moment of every day. Adlaw-adlaw, matagutlo. Ang kunag yun, ang mga saad sa Dios. This will lead you, mao ni gano'y kanimo guide kanimo, magagiya kanimo ngadto sa pagkaunsa okupado na nimo kang Ginoong Hesukristo. Unyang ikapito mao kadtong Operation PTA. A believer must be in the right place at the right time with the right attitude. Unya ang ikawalo, your station in life now is your full-time Christian service. Asa ka man magatrabaho, asa ka man nahimutang, mo ka na ang imong full-time nga pangalagad nga Kristohanon, Christian service. Efesos 6:7 sa 8, Segundo Corinto 9:12-13. Unya, ang siyam, mo katong doing things as unto the Lord. Sa imong pagbuhat, himua ka na, buhata ka na, ginamit ang pulong sa Dios. Huna-huna sa Dios. God's viewpoint. Okay? Kay kana mo resulta og sa divine good, which is the only kind of good that is rewardable. Kay kini gitandi man sa bulawan, pilak o mahalong mga bato. 1 Corinto 3:12 kana. Apan kung nagabuhat ng ikaw niya na nga way gamit ang pulong sa Dios kay mga tinawhanon raman, okay? Mga unang tawhanon, kalibutanon raman, samtang gabuhat ka niya ng maong buluhaton, then it will turn out to be human good. Tawhanon ra nga maayong binuhatan o
kadto imo man tong gibuhat gawas sa protocol plan of God. Nahigawas ka man. When you made a decision, when you made kung nagabuhat ka og maayong buluhaton nga tuwa ka sa atbang sa imong angay nga puloy-anan, nginganlan nato nag cosmic system kay ihaman ng Satanas, then sa diha nga ikaw buhat og mga buluhaton nga maayo, then mahug lang ka na og kahoy, kugon og dagami nga dali ra man ang masunog kung imong duslitan. 1 Corinto 3:12 usab. You see? So remember this, timan ini nga sa duha ka klaseng maayong buhat, tanang good works sa in English pa, duha ka klase kini, tawhanon nga maayong buhat ug Dios nun nga maayong buhat. Ang tawhanong maayong buhat mao kanay buhat nga unsa, well, adaygon as mga katawhan, you see, mudayeg sila nimo kung imong buhaton na. Apan sa tubangan sa Dios di siya kadawat niya na kay unsa gitandi man pud sa pulong sa Dios nga mga mahugaw nga trapo, you see, so dili madawat sa Dios. Gani kung imo nang duslitan mo sila o bandayon, so kung ay mahibilin, it cannot stand, therefore dili rewardable. Naman na basahan lang ng 1 Corinto 3:12. Okay, so mo nang duha ka klase nga maayong buhat. Okay? Good works ba? Okay? So, human good, gitandi sa wood, hay, and stubble. So, dali rin na masunog, dili ka na magantihan. Apan ang divine good, ang maayong buhat, nga iya sa Dios, kay atong maingon nga iya sa Dios, kay nagamit man ka sa iyang huna-huna. See? Divine viewpoint. So, it will turn out to be gold, silver, precious stones. 1 Corinthians 3:12 gihapon. So kana lang maong klases maayong buhat nga unsa magantihan. Okay? Ang napo, ika na po na the 10th real key of success in life unsa confess every sin you commit. Mabitan nga sa di pa ta magsugod sa pagtuon sa pulo sa Dios, gikinahanglan nga hatagan kag pipila ka gutlo sa pag-unsa himo og evaluation sa imong kaugalingon, examination sa imong konsyensya inunta. Tanaw nimo og diha ka bay na himong sala. Okay? Sa wa pagka sugod sa pagtuon sa pulo sa Dios, kinahanglan nga unsa limpyuhan una nimo ang imong kalag. Okay? Aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo dili makapuno nimo kon naa kay gitinir diha nga mga sala. So, mao na nga gimanduan kita sa Dios nga pagamiton ta sa 1 Juan 1:9 nga nagaingon sa in English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. In other words, flush all sins out of your life. Atong hawason, habwaon kanang mga sala nga niya sa atong huna-huna. Ani ba naman ka sa mga tulo ka matang sa mga sala. Sala sa huna, ang mo na kinagrabihan matang sa sala. Kaya nga naman, ang Diyos raw ikaw na ibaw. Sabot ka? Mo na, that's the worst kind of sins. Kining mental attitude sin sala sa huna-huna. Way na kaibaw ni mo, bisag nag-smiling ka dihapan, deep inside ni mo, sa sulod ni mo, na kay mga kanang kasilag, kasuko, kalagot sa usa ka tao. Sala man na. So, imong hinganlan kadto sa Dios. Imo nang ikumpisal. See? Kay warabay sa nga dili hukman, di silutan. Tanang silutan di tanang sala. So mo na, confess every sin you commit. Flush them out. Ayaw na ni kalimti.
ginganlan nato nig rebound technique, rebound. Okay? Adto tas ika napulog usa. 11th, rest in the Lord. Kini mo ni ginganlag faith rest life. Panginabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. No, ito naging faith rest, pagtuo, pahulay. Nya kini matang sa panginabuhi ni. Okay? Ayaw ni kalimti, matang sa panginabuhi. Of course, that's part of the protocol plan of God. Kaya ang unsa to atong gingon, the Christian life is a mental attitude life. Ayaw na kalimti niya sa atong panguna-una. Okay? So I hope na sil-sil na nimo. So mo na ika-11, rest in the Lord. Pahulay ngadto sa Dios. Adto ka mo pahulay niya. Only. Okay? Rest in the Lord. Faith, rest, life. Unyang ika-12, 12, maintain humility. Pagbaton, kanunay gyud ang sa imong pagkamapausanon. Maintain that. Kay mo man ay grace orientation. Nahiluna gyud ka sa grasya. Oriented ka, nasayod ka, na ingnon ta na baid gyud ka sa pagkamapausanon. I hope mo dawat ka ng binisaya. Nabaid ka pa, murag oriented gyud ka mayo. Okay, ika-13, resist evil by avoiding the wrong crowd of life. Resist. Kanang iwakli o ihikling ang dautan pinagi sa imong paglikay sa sayop nga mga grupo o hugpong sa mga katawhan. Okay? Paglikay niya na. Avoid the wrong crowd in life because maka-influensya na sila nimo. Okay? Likay. And then number 14, Operation VOG. Unsa maning VOG? Okay. Murag silbi maning acronym o initial lang. Ang V, viewpoint. Ang O, operational. Ang G, geographical. So, akong balikon. V, viewpoint. O, operational. O ang G, geographical. Now, kini, naghisgot ng mga kabubuton sa Dios. Okay? Unsa maning V, viewpoint, will of God. Viewpoint, pangunahuna. Okay? So, kining maong bahin, nagatubag kinis pangutana og unsa may buot sa Dios nga ipahuna-huna nimo. Isi mo ni kanang pangutana ni bukon bahin ni viewpoint, will of God man. Okay? Unsa may buot sa Dios nga imong huna-hunaon. Mo ni viewpoint, will of God. That answers the question. Viewpoint, will of God. Okay? Unya, ang O, operational will of God. Imong unsay buot sa Dios nga imong buhaton. Kani imong gibuhat karon nagtuon ka sa pulong sa Dios. Mao ni ang operational will of God. Operational imong pagbuhat ba imong unsay imong kalihukan. Okay? So katong viewpoint unsay buot sa Dios nga ipahuna-huna nimo. Okay? So ang O, operational, unsay buot sa Dios ipabuhat nimo. Okay? Ang viewpoint, by the way, unsay buot sa Dios ipahuna-huna nimo. Ang operational, unsay buot sa Dios nga ipabuhat nimo. Ug ang geographical will of God, unsay buot sa Dios nga imong adtuan. Or unsa may asa mang dapita buot sa Dios nga adto ka. Mo na geographical will of God. So okay,
Atong himuon ni og simple lang, yano lang. Viewpoint will. Nagtubag ni sa pangutanag, unsa may buot sa Dios akong hunahon. Okay, unsa itubag? Buot sa Dios nga maghunahuna ko sa iyang hunahuna. Mao na viewpoint will of God. Okay? Kay labaw man ang iyang pangunahuna kaysa atong pangunahuna. Isaias 55:8 ug 9. Isaiah 55:8 and 9. Nung sa gisulti diya, sa pulong sa Dios. Ang akong pangunahuna, labaw pas imong pangunahuna. Ang akong mga paagi, labaw pas imong mga paagi. Kay, as the heavens are higher than the earth. Muna na in English. So are my ways higher than your ways. And my thoughts than your thoughts. Na, labaw man yun ang pangunahuna sa Diyos. Mao na pagtubag sa pangutana. What does God want me to think? Unsa may buot sa Diyos nga akong hunahunahon? Ang iyang pulong. Now, pangutana. Unsaon man nimo pagunahuna sa pulong sa Dios kung wa ka magtuon sa iyang pulong. Okay? Unsaon na? Diwa. Mao na atong tutukan din niya. Unsaon man nimo pag tubag og husto ni pangutana. Unsa may buot sa Dios panahon na nato. Buot sa Dios ang kabubuton man ni sa Dios. Mo na yung viewpoint will of God. Kabubuton sa panghuna-una sa Dios. Buot niya nga maghuna-una tas iyang panghuna-una. Okay? Mo na pagsimplihon ato lang ni iya no aron sabtan gyud nimo. Ang ikaduha, unsa may buot sa Dios nga akong buhaton. What does God want me to do? Do na ni. Ang primero, think. Okay? So, unsa may buot sa Dios nga akong buhaton. Okay, kini. Nagabuhatan ini, nagtuon ta sa iyang pulong. This is what God wants me to do. To study His Word. Kasabot ka? Okay, adto ta si katulo nga geographical will. Geography, ang lugar. Okay? Naghisgot ning lugar. Asa man buot, unsa mang kabubuton sa Dios nga akong adtuan. Unsa may buot sa Dios. Ito na lang i-simplify ba? Atong himuogyano kayo. Asa man ang buot sa Dios nga akong adtuan. Nagkaron, ning tubag tanini nga niya kakaron nagatuon sa pulo sa Dios. Mo ni geographical will of God. Buot sa Dios nga anha ka aron makatuon ka siyang pulong. Nakasabot ka? So I hope nasabtan nimo na. So mao na operational unsa will of God, viewpoint ang una, then operational geographical will. Mao ni ang gitawag og operation VOG. Okay? I hope naklaro nimo na. Karon adto tas 15. The 15th. Always be guided by the doctrine of volitional responsibility. Unsay buta sabot? Kinahanglan ikaw magiyahan. Kanunay kang magiyahan sa pagtulunan o doktrina. Bahin nining kanang kabubuton o responsibilidad. Okay? Di ba prinsipyo na ni? Nga gihatagan tag hingpit nga kabubuton sa Dios. Hingpit. Complete freedom. Gihatagan ta sa Dios. May nga ng Diyos, okay. Na kay kagawasan. Volition. Na kay kaugalingong kabubuton. Imong kaugalingon na. So, gamitan na. Kay hinatag na ko na. You are free. So, gamitan na. Sa imong mahimo.
Gamita kay kumplito man ang kagawasan nimo. Apan, namang ko'y apan. Bantay nagagnanay apan. Apan, di mabuwag ang responsibilidad. Magkuyog lagi na silang volition and responsibility. See? Volitional responsibility. Ingno na nato na. Volitional responsibility. Responsibilidad sa imong kabubuton. See? In other words, to simplify, himuon na ito ning yano, unsa may imong himuong desisyon, ikaw ra gayud ang manubag sa resulta niya ng maong desisyon. Mao ni but pasabot. Any kind of decision that you make in life, it is only you. Ikaw ra gayud. You are accountable, responsible, and answerable. Accountable, responsible, answerable. Ikaw ra, manubag. Dili itong ubang tao. Ikaw ra gyud. Okay? So I hope na klaro ni mo na. Okay, ato tas ika-16. 16, be constantly guided by the essence of God. Yes. Kanunaya gyud, batasan na gyud. Nga mahimo na ng imong routine na gyud. Always be guided sa unsa. Constantly guided by the essence of God. Ayaw na gyud ni kalimti kining napo ka kinaiya sa Dios. Mahinungdanon pagayo kana. Okay? Mahinungdanon pagayo. Okay. Unsa man kadtong mga napo ka kinaiya sa Dios. Una, nga siyang labaw makagagahom sa nga tanan. Okay? Sunod, nga siya hingpit nga makiangayon. Perfect justice. Ikatulo, siya hingpit nga unsa pagkamatarong. Perfect righteousness. Ikaupat, siya kinabuhing walay katapusan. Kinabuhing dayon. Eternal life. Ikalima, siya hingpit nga gugma. Hingpit. Way kuwang, way sumra. Hingpit yun. Perfect love. Ang naka-diferensya sa gugma sa Diyos kay kumpara sa atong gugma, ang Diyos, kung mahigugma, wa manginahanglan og tumong ngayang higugmaon. Ang but pasabot, kita kung mahigugma, kita mga tao, mahigugma ta sa isig ka tao. Okay? Naman kay tumong. Tao, lugar, o butang. You see? Naman kita'y object nga itong higugmaon. Apan kung bahin na sa Diyos, hingpit man ang iyang gugma, kay siya raman ang hingpit pod nga gugma. But pasabot, wala siya manginahanglan og object o tumo nga iyang higugmaon, kay siya mismo ang hingpit nga gugma. Okay? Nasabtan ni mo na? So he does not need any object to love because he himself is perfect love. Mao na ang ikalima. Ikaunom, siya hingpit nga makagagahom sa nga tanan. Siya ra gyud makagagahom sa nga tanan. Huwag makalubig sa Diyos. Okay? Almighty, all-powerful. Okay. Ang ikapito, siya hingpit nga unsa nasayod sa tanan. Omniscient. O sa Latin, omnisciente. O Griego, omnisciente. Nasayod siya sa tanan. Naibaw siya mahitungod nimo, labaw pa siyang nahibaw nimo kaysa imong pagkahibaw sa imong kagalingon. Diya mo na?
Labaw pa siya nahibaw. Nahibaw niya itong mga kanang butang nga imo untang hunaw-naon na panuan imo hunaw-na. Tiya mo naon sa kagrabe. Nahibaw na sa Dios. Katubang mga hunaw-na nga wa nimo hunaw-na. Ug nahibaw po siya resulta kung imo patong gihunahuna. Kasabot ka? Karon, naglingkod ka diha. Okay? Nahibaw man siya. Nga na ka diha, naglingkod ka. Nahibaw siya nga naminaw ka. Nagapunting imo pagtagad ning atong gihisgutan. Okay? Nahibaw ang Dios. Naglingkod ka diha. Imong porma karon mao na ang imong porma. After few seconds or few minutes mo usob kag porma sa imong liningkuran baron o imong nimutangan, nahibaw pod ang Dios. Nahibaw siya sa kaniya tungwapang tanan, nahibaw na niya nga muliho ka o ingon na ug labaw na itong imong ahon-ahonaon. Naibaw ang tanan sa naibaw as tanan. Naibaw niya ang tanan nga imong giuna-una, imong gibuhat, tanan. Basta wa kay kaipsutan. Tanan naibawan sa Dios. All knowing. Ikapito na. Ikawalo. All present. Okay? Omnipresent, omnipresente. Ang sabot, naa siya tanang suok. Ining universo di tanan. Mayroon rin tag-universo di lang kay kining atong planeta. Tibok, kawanangan, tibok ana sa Dios. Okay? Ana siya diha. Gawas ka nahibaw siya sa tanan. Naa siya labaw makagagahom, naa siya tanang dapit, tanang suok, na tuwa siya sa Pilipinas, tuwa siya sa Africa, tuwa siya sa Europa, tuwa sa Inglaterra, niya siya din sa Amerika, basta kay wagyo yung lugar, way luna nga wa dito ang Diyos. No na ikawalo, ikasiyam, dili na siya mausab. Nabita bersikulo niya na, I am God. I change not. Diyaw mo na. Dili siya mausab. Mao siya kaniyadto karon og hangtod kahangturan. He is the Alpha and the Omega. He is the same yesterday, today, and forever. Mao na ang ikasiya mga kinaya sa Dios. Di na mausab. Okay? Ang iyang gugma kanimo di mausab. Na po, ika-10th, ika na po nga kinay sa Diyos unsa man. Ika na po mao ang kamatuoran. Siyara ang kamatuoran. Perfect truth. Duble na, no? Umiyon tag perfect truth. Perfect naman yung truth. So, kamatuoran. Ang siya gisulting Ginoong Jesucristo. Sa Juan 14:6. Ako mao ang dalan. Ako ang kamatuoran. Ako ang kinabuhi. I am the way, the truth, and the life. Why makaadto sa bahan kundili pinaagi kanako. Na. No one cometh to the Father except by me. Napulo ka mga kinaiya sa Dios. Be guided. Be constantly guided by the essence of God. Kini nga itong isgutan, mga kinaiya, essence sa Dios. Okay? Adto tas ika-17. 17th. Always be guided by the following operations. Ato lang ingnon og operations ba? Aron na kay kanang guide ba? Okay. Sama ni mga guide atong mga operations din Well, the 7 declared wills of God, inomdong ka? Unya ato maninggi murag ingnon lang natong acronym, although it's not an acronym pa may basa nini ingingon lang natong operation BSC GTSP. Okay? B, be born again. S,
be sanctified. Anya, C, be controlled by God the Holy Spirit. G, kanang give thanks in everything. Onya, T, trust in the Lord. Okay? S, not all believers unsa suffer. Mo ni a declared will of God. Unya ang ikapito, unsa man ikapito, that all believers be productive. Okay? Unya, naapoy pito na pod ka mga provision sa Dios alang kanimo magtotoo. For you, believer. Ang unan, nag-una gyud ini ang Biblia. Okay? Iyan yung pagsangkap, Biblia. Nga diin na dihan nakasulat ang tanan niyang mga pulong ang mga hunahuna sa Dios. Bible. Ikaduha, pagka-omnipotente sa Diyos Espiritu Santo. Omnipotence of God, the Holy Spirit. Ikatulo, divine plan for the church. Nga plano sa Dios alang sa simbahan. Ay ikaw ra ba simbahan ka? Na ato ipaklaro nimo ni kaning pulo nga simbahan kanang translation maning simbahan gikan sa ecclesia. Kaya ang original yung Griego nga pulong, Greek word is ecclesia. E-K-K-L-E-S-I-A, ecclesia. Na diha ilang gitransliterate na ngadtos binisaya iglesia. Apan ang original gyud niya ng Griegong pulong, Greek word is ecclesia. Sibot pasabot ng ecclesia. Simbahan sa Binisaya. Okay? Sa mga uban mga sultian, iglesia, mga in Espanyol, iglesia. Ang Binisaya, unsa? Simbahan. Okay? Na unsay ibot pasabot nini? Ang ibot pasabot ning iglesia is the called out ones, ang gitawag na nga mga hugpong. Okay? Tinawag kita nga hugpong, the called out ones. Kay okay. Di ba niya? Simbahan ka. The called out one ka man. Apil naman kanya na. Okay. Dili ni simbahan nga kanang building nga imong makita dili. Kanang sudlan nimo anak mo simba dili. Ecclesia, ikaw nga magtotoo. Every believer is church. Church na mas in English. Simbahan. Tanang mga magtotoo, simbahan. Ikaw, simbahan. So, maingon na to nga ang simbahan, tuahing simba. Ang simbahan, simba. Kung imo ng literal na, kay simbahan ka man. So, mo na, ecclesia. Okay? Divine plan for the church. Mo ni ikatulo nga unsa, God's provision for every believer. Divine plan for the church. Ang plano sa Diyos sa simbahan nimo. Mo na D. Ang ikaupat, unsa? Tukma nga pastor magtutudlo alang kanimo. You have your right pastor teacher. Nya, mo na ikaupat. Ikalima, naa kay tinagong panimuyo, privacy. Maura man na itong hubad sa Binisaya, privacy of the priesthood. Okay? Na kay tinagong panimuyo. Okay? Tinagong panimuyo. You know, the privacy of the priesthood. Kay pari ka man, saserdote ka man nga magtotoo. Di ba ni? Tanang magtotoo are called believer priest. Okay? Ano sa may function sa priest? Pari. Ang functions pare, yun mo ang pag-unsa, representar sa mga sakop sa kongregasyon ngadto sa Dios. That is the function of the priest. Okay? Mao na ang function sa priest. Magarepresentar sa
kongregasyon sa hugpong sa mga magtotoo ngadto sa Dios. Mao na yung function. So na privacy. Ikaw kay pari man, believer priest ka man, na kay unsa katungod sa pagrepresentar sa imong kaugalingon ngadto sa Dios. Sabot ka? Okay? Apan lahi ang imbahador sa pagka pari, kini pagka-pari o saserdote o pagka-embador, duha ni kamatang sa funksyon sa magtotoo. These are the two functions of believers. As a priest and as ambassador. O sa may funksyon sa embador. Mao ni Visayan, no? Embador. In English, ambassador. What is the function of ambassador? Okay, the function of the ambassador is to represent his nation, imutang ta sa atong human realm. Ang usa ka embahador magrepresentar sa iyang nasod ngadto sa ubang nasod. Okay? Mahibaw, kinahanglan mahibaw siya sa bahin sa iyang nasod, una siya mo sa ubang nasod. Nagarepresentar siya. Okay? Nakasabot ka ba? Ang pagkapari, representar siya sa kongregasyon ngadto sa Dios. Okay. So mo na ang pasabot sa kanang right pastor, teacher, and then privacy of the priesthood. Na kay kanang tinagong panimuyo. Okay. Privacy of the priesthood. Sunod, logistical grace support. Tanan nimong naa kanimo karon, mao ni nga logistical grace. Now, kini kong word nga logistical gikan kana sa root word nga logistics. Unsa ibot pasubot og logistics? Kini logistics mga kahimanan, kasangkapan, panalitan. Kini kong logistics is a military word. Pulong kinibahin sa mga militar. Military word maning logistics. Kanibang mga kasundaluhan. Okay? Ang mga kasundaluhan naa sila mga kasangkapan nga kinahanglan aron ilang dadon ngadto sa guha kanang natad panggubatan. Yun sao man nila pagdaog kung wa sila mga kasangkapan. So na sila mga kasangkapan, na sila mga kanang mga bala, na sila mga kanang armas, na sila mga kanang gamit ng pang-tent, kanang murag ilang temporaryo nga kasilungan, na ilang mga pagkaon, mao ni logistics nila sa mga kasundaluhan. Nagigamitan na itong logistical kay kita mga sundao man ta ni Ginoong Jesucristo. We are compared to the soldiers of Christ. Mao na nga gisangkapan ta aron kita madinaugon ining atong pagkinabuhi dinis kalibutan. Labi na ang pagtuon sa iyang pulong. You see? Mao na nga gisangkapan ta sa Dios, natay pagkaon, natay panimalay, natay kasilungan, natay mga kasakyan baron, transportasyon, natay mga trabaho, kini mga appeal ni sa logistical grace. Logistical grace support. Okay? Sama nito mga sundao, sa atong human realm, mga sundao, na sila military support, logistics. Kita po nga mga anak sa Diyos, of course, gitandi man tag mga sundalo ni Ginoong Jesucristo. Nang inahanglan tag mga kasangkapan. Apil na ni mga pulong sa Dios nga itong ipangtunan. No, ni hinagiban. Grabe ra ba nga itong mga kontra kay espirituhanon. So, unsa ito gisulti sa pulong sa Dios? Unsa gisulti diya nga unsa ito Ephesians 6:12? Ephesians 6:12. Abrihe mong Biblia diha.
Nag-iingon ka na, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Di man na Ephesians 6:12. Ang atong kaaway, espirituhanon. Okay? Di na ito makita sa atong mga mata. Niya sa itong huna-huna. Maulagi nang giingon ako ni mo, the spiritual life is a mental attitude life. You see? Kining atong pangunahuna, gibombardyuhan kini sa duha ka matang sa unsa. Pangunahuna. Pangunahunang Diyos nun, ang pikas, pangunahunang kalibutan nun. Sabtag na. Kita na sa taliwa, papilion ta sa Diyos. Ngayon ang Diyos, pili. Ang ako bang pangunahon na imong pilion? Or, pangunahon na ni Satanas o iyang mga demonyo nga mo'y nagaon sa dumala ng kalibutan na. Aura ba siyang gitugutan mo dumala? Kaya makigasdang man siya. So akong ipakita, ipruiba niya nga ako Diyos sa gugma, Diyos nga hustisya pod. Mao na. Nagkaroon na igubat. Natas taliwa, papilion ta. So, mo ni ang buti pasabot din hinga. Logistical grace support. Yatagan ta sa Diyos og logistical grace support. Aron kita. Unsa man gyud purpose ning logistical grace? Aron nga kita makatubo sa pulong sa Dios. Segundo Pedro 3:18. 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kini nga itong gibuhat. This is the process of unsa? Taking in doctrine and then use it in our life. Mao na. Kaya kinigawa itong espirituhanong kinabuhi, mura ni og kanang proseso sa pagginhawa ba? The process of breathing in and breathing out. You see? Kini nga itong gibuhat, we breathe in atong giginhawa pasod sa atong pangunahon na ang pulong sa Dios. O, samtang diha sa sod, sa dihang mga tubang tagbisag unsang mga gumunhap o mga suliran o mga unsa, pagsuway sa kinabuhi, then breathe out sa iyang pangunahon na. Kasabot ka? It is a process of breathing in and breathing out the Word of God. Paginahawa pa, sod paginahawa pagawas. No, di man mahimo pasod lang kakanunay niya kay pag ginahawas gawas suway kununa buhi ka ba? Di mahimo. Ipasod, breathe in and then breathe out. That is the process of breathing sa atong proseso na sa atong faculty ingon nga mga tao, di ba? Mao po niya ang pagtuon sa pulong sa Dios. Nagtuon ta to breathe in. O niya, di lang kay pundo na nimo diha, kinahanglan imong i-breathe out. Paggawas, gamita na sa pag-unsa. Pagsugakon, pag-atubang, pag-kigharong, sa bisag unsang mga pagsuway, mga gumunhap, mga suliran, o unsa pang kanang kalisdanan. Bisag unsa mo na ipabuot, ipaggamit sa Dios kanato. I hope nakasabot ka niya na. So, logistical grace support. Okay? Karon, ang ikapito, unsa man? Ang ikapito, spiritual freedom inside the divine dynasty. See? Espirituhanong unsa? Kagawasan naa sa sud diha sa unsa? Operational divine dynasty na nasa atong pangunahuna. Okay? So that is the seventh spiritual freedom inside the divine dynasty. Ang laingan sa divine dynasty is what?
protocol plan of God. Ang protocol nga plano sa Dios niya sa itong pangunahuna, di man ina, kay the Christian way of life is a mental attitude life. Kini nga itong pangunahuna, may rumbo sa pangunahuna sa pulong sa Dios, just as mo po'y rumbo sa pangunahuna ni Satanas, ning kalibutanon nga mga pangunahuna. You see? So natin kapilian. Dinhi lang una kita kutob ni ining ni anatas ika 17 ug anto ni ipadayon ugma anto tas 18. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong padayon sa pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Nga imo kaming gisangkapan gayud sa tanan namong mga gikinahanglang espirituhanon nga among sarang magamit sa among adlaw-adlawng Kristohanong panginabuhi. Nga kini among gitun-an may tungod sa sala o bisag unsa mang mga pagtulun-an nga mo branch out sa among pagtuon niini, kini may kalabutan gihapon sa imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Ug nga dada kami pagbalik ugma niini napita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pagbuylo sa among espirituhanong kinabuhi. Ang makabot namo kanang tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong nga diin mo kana ang dapit diin makaangkon na kami sa katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, katakos sa pagdawat sa mga panalangin. Salamat o Diyos ni ining tanan. Padi kami sa mong pagbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi ugma niining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry nga among giangkon nga gikan kanimong grasya nga alang sa among kaayuhan. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.